All right. Sige. We will discuss yung module 3 and 4 ba yun by answering another problem. Because I believe na kapag paulit-ulit yung mga problems, along the way naiintindihan natin ang concept, ang theories. So ito muna. Let's talk about debit and credit. Pag mag-i-increase ang asset, anong ginagawa natin? Do we debit it or do we credit it? Debit, siguro. Debit. Yes, you have to be sure. Hindi siguro. Debit. It's actually debit. Debit jud, ma'am. Sure kayo ko anak, ma'am. Debit jud na. Basta i-increase gani ng asset, ma'am. I-debit jud na siya. So, kung i-debit, reversely, pag i-decrease, anong gagawin? Credit. Right? Again, pag asset, kung dadagdagan natin ng asset, i-debit natin siya. And pag babawasan, i-credit. Next, liabilities. Pag i-increase ang liability, i-debit or i-credit? Credit, ma'am. Credit, ma'am. Very good. Answer. Answer po ng uban. Pag i-decrease ang liability, unsaan naman siya? Debit. Debit na dyan na, ma'am. Sure na kayo. Next, equity. Pag i-increase ang equity, anong gagawin? Debit. Debit? It's credit. Pag i-increase na to ang equity, ang capital, it's actually credit in general. But meron kasing ano, wala man ako gibutang dere. Ang equity kasi actually is wait ha. Sa equity kasi, maraming accounts na maaapektuhan. So, debit ito. Normally. But, ang equity actually may apat. Pwedeng capital, withdrawal, income, or expense. Itong apat na ito, i-close yan lahat sa equity. So, ano ang treatment? Pag capital, increase or decrease? Decrease. I mean, pag i-increase natin ang capital, i-debit or i-credit? Wrong question. Pag-i-increase. I-increase ang capital, debit or credit? Credit. Credit. So, debit siya pag i-decrease. Ang withdrawal, kung dadagdagan natin ang withdrawal, debit. Murag debit. Debit dyan na siya, ma'am. So, pag i-dedic, wala siya. Wala mo na actually withdrawal ang, ay decrease ang withdrawals. Pero sige na lang. For the sake of presentation, credit na siya. Income. Debit. Pag i-increase, debit or credit? Debit. Pagsabot mo. Credit. Pag-i-increase. Pag-i-increase, ha? Nata sa increase. So, kani siya usually, wala ni siya decrease ang credit, pero na ay mga unusual transactions na we have to decrease the income. Expense. Debit or credit? Credit. Debit. Credit? Credit, ma'am. Debit, ma'am. Credit. Debit. Wait lang. Let's see. So, actually, kailangan mo lang nitandaan. Ayaw na lang ni-mind. Kasi sa equity, may apat.
normally ito credit, pero ayaw na lang ni-mind, pero dili ka malibog, kana na lang upat ang tandaan mo. Actually, kailangan mo lang tandaan ang increase na side or ang debit na side. Ah, oh, no. The increase is also the normal balance of the account. Kung saan ka nag-i-increase, yan yung normal balance niya. So, pag tinanong ka, what is the normal balance of an asset? It's debit. The normal balance of liability, credit po. Normal balance ng capital and ng income, credit po. And normal balance ng withdrawal and expense, debit po. The side where you increase an account is actually its normal balance. Now, pag debit, sa aling side siya ng T account? Left, ma'am. Left. And ang credit? Right. Right. Sige ha. We will, actually class, wala na ko na human yung problem kay nag-start namin sa ABC. Dugay-dugay min na human. So I will encode the problems as we go along. So ito, problem tayo. I-apply natin to na concepts. Alright? Sige. SpongeBob SquarePants established a proprietorship. The professional shoppers, the business charges a fee based on the amount of research done to support the cost-effective blah, blah, blah. The following transactions are for December 2019. December 1, SpongeBob invested 300,000 in the business. Ano bang nangyari dito? Mamaya na tayo sa entry. Anong nangyari dito? When you say SpongeBob invested 300,000 in the business, yung perspective kasi natin is entries ng business, hindi ni SpongeBob. Right? Business tayo na perspective. So kung nag-invest si SpongeBob ng 300,000 sa business, anong nadagdag sa atin? Sa business. Anong nadagdag sa business? Asset. Asset. What asset exactly? Cash. It's cash. So, nadagdag ang cash, nadagdag ang asset, increase. Anong gagawin? Debit. I-debit. That's why, huh? I-debit. Debit ha, debit first. The first account na sinulat mo dyan, yan yung debit side mo. Ano ang credit mo? Kasi in every debit, there should be a corresponding credit. SpongeBob, what is your capital. Credit? Capital. Very good. SpongeBob capital. Ngayon, marami akong nakita sa assignments or sa quizzes ninyo. Pag gumagawa kayo ng entry, hindi kayo nag-i-indent. What is indention? Nang taga-igod na siya space, gamay. You have to indent. Pag magsulat ka, dili ni mo siya dili ma straight, ma'am, sa debit. Oo. Dili siya ma straight sa debit, pero ayo pud nang kanang murag ingani lang unay uban pud no nga nagingani lang ari lang ha. Na uban murag ingani lang pud og gibutangan lang gyud pud niya space, pero pretty jud po gamaya. Taga ayo pud tipida. Ilagyo-lagyo gyud siya gamay kay na. Ilayo gamay. Indent. Actually, class, sa ano namin, sa undergrad namin dati, ginaruler na mo ni. Naami specific na measurement. Kung unsa kalayo. Nga to, kastrikto amo ang ibaghak na teacher. Kay ipang pagdalamig ruler, isipa haga, entry mi na, gadalamig ruler. Okay, naay specific measurement na gusto niya kung unsa kalayo na. Ako, dili man ko magkuan sa inyo, ha, ana. Pero tagay lang po. Ayaw lang gud po ni iduol ra gud kay diri. Medyo layo-layo lang gud po siya gamay. Istog-istog gamay. Ha? So kung kaning imuhang mga account titles diri naka-indent na, ingana po imo himuon sa imuhang amounts. I-indent po na siya. Okay? Basics in writing and entry. Okay? Isog gamay. Isdog gamay. Kaya ang uban, ma'am, dili man siya nagtupong, ma'am, pero gamay, nandiyod po kaayo.
Kapit na sila magtupong. I-indent lang siya ka ng medyo taas-taas lang po, ba? Alright? And at the same time, yun ang gagawin mo sa amounts mo. Naka-indent din yan. So, sige. Okay na tayo sa December 1. My question, kung bakit dinebit ang cash, kinredit ang capital? Wala. So, sige. Okay. Gawa tayo ng T-accounts. Oh, wala pa na ako na-prepare. Pasensya na good kaayo, ha. Maghimo sa ako T-account, ha. Okay. Nabisi lang jud ko ba? Sa may Shopee. Ay, kung labda Shopee, kay mapapa-add to cart na punta. Nagot yun yung mga 10-10, mga 9-9, mga 11-11. Ang mga kuan siya ka ba? Mga, saan yung matintal, jud ka? Matintal. Gawa tayo ng T-accounts. Mapagpapahon sa nato, yung bago nato i... Ah, no. Pag dito. Dyan. Dito. Dyan. Dito. Dyan. Dito. Dyan. Wait lang, good class, ha? Okay, ma'am. Next. Okay na lang, Ariel. Eh, bakit bati mo huwag nawang Ariel ba? Sige na lang na eh. So, mga na to na siya direct. Okay niya. Ayun, may account na. Care. Sige. Angel B. Gawa tayo ng T-accounts. So, medyo daghang dalibo ganiha ay sa quiz no kung saan ang T-accounts paghimo. Kaya sa presentation sa module, every entry na ay mga T-accounts. Pero gibutang ako dito is dapat isa lang ka T-account for the whole na. So kung gumawa ka ng T-account for cash, tapos dito is SpongeBob Capital, gagawa rin tayo. C, O, V. SpongeBob Capital. So anong date? This was December 1. So, December 1. Bakit dito siya na side ng T-account? Debit. Because debit. Yes, very good. So, pila ganyan itong amount? 300,000. So, diri nga side, sa SpongeBob Capital, debit siya or credit? Credit. So, diri siya sa right side. So, December 1. Alright. Ganyan tayo gagawa ng T-accounts mamaya. Gagawa tayo ng journal entry. Tapos, punta tayo sa T-accounts. Dadagdagan na lang natin to or gagawa tayo ng mga another T-accounts for the other accounts. Alright? Dili na ta mag-isa-isa. Pares dito sa presentation ako. Pero okay lang tong mga nagpasa uging ato. Okay. Actually, kugihan to siya. Kugihan to sila, mga very good. Sige na lang. Pero actually, mo niya akong requirement lang. Isa lang yun ka T-account. Sige. December 2, acquired office equipment for 100,000. Nagpalit daw tag office equipment na ang amount is 100,000. Pero dito, SpongeBob paid 20,000 in cash and promised to pay the balance equally every end of the month. So, unsa daw? Kanang nag-purchase og one ay equipment na 100,000, ma'am, then nagbayad sa si SpongeBob og 20,000, then ang iyang promise nga ang balance kay bayaran niya equally every end of the month. Mm-mm. So kumbaga, nag-down lang siya og 20,000, iutang niya ang the rest. Tama yes, ba? Po. Yes. Good. Po. So, unsa atong debit ani? Office equipment. Very good. Office equipment. Equipment. Ano bang office equipment? Asset, liability, equity, ano sa bang? Asset.
So, taan na itong amount ha, 100,000. Napa ba tayo i-debit? Wala na ma'am. Wala na ma'am. Wala na, very good. Masa itong i-credit? Cash. Cash. Kila? 20,000. 20,000. Masa pa? Dili pa balance itong account payable. Account payable. Account payable. Accounts payable. How much? 80,000. Again, naka-indent ang account titles and at the same time, ang amount naka-indent. And kapag gagawa ka ng entry, dapat balance yan sila always. Pwedeng daghan kag debit, pwede po daghan kag credit, pwede isa-isa lang, press aning December 1, dire duha atong credit. This is actually called compound entry. But regardless of how many accounts ang sinulat mo dyan, pagtapos mo na yung journal entry mo, always check, balance ba ang entry ko? Because that's double entry accounting. Dapat kung magkano ang dinebit mo, yun din yung ika-credit mo. Credit. Alright? So sige, okay. Gawa natin to ng T accounts. Anong accounts ang affected? Tatlo. Office equipment. Tatlo. Cash and accounts payable. Meron na tayong T account for cash. So, gagawa na lang tayo ng office equipment, office equipment and accounts payable. And accounts payable. Sige, gawa tayo. Dok, klaro ba? Kani-kani, klaro niya siya? Okay, ra, ma'am. Sige, ana lang. Kay Marag. Mm-hmm. At sa ganito, Office equipment. Office equipment and accounts payable. Accounts payable. Delete natin to sila. So, what did we do? Nag-debit tayo ng office equipment. So, ang tip po, kung unsa imong journal entry, kung asa na siya nga side sa journal entry, ingana po na siya nga side sa T account. So, kung dirigi, naa siya sa left. Pag abot ni mo sa T account, naa po na siya sa left. So, office equipment, debit, nasa left. So, pagdating sa T account niya, diri po na siya sa left. So, ang date nito is December 3, ma'am. 2. It's December 2. Ay, 2 pa di. December 2. Magkano nga yun? 100,000. Tapos, Cash na meron tayong cash December 20,000. Unsa pa ato ang kuan? Accounts payable ma'am nga credit ko 80,000. So sige. Monica pait kay wala pa nako nina pang input tanan. Sige na lang. Paid rent for December. $5,000. What is the entry? Rent expense. Rent expense. Cash. $5,000. Wait lang ha. I-check kung nagre-record ba talaga tayo? Yeah. Record mo. Yes. So, sige. Rent expense and cash. Meron na tayo. Cash. So, rent expense na lang. Ito tayo. Lagi nag-video ko dito. Bawal na guna. Dito sa Davao, bawal na ang video, okay. Rent expense, debit, tayo ng, ay! May tanong kung bakit dinebit ang rent expense? Kasi nadagdagan yung expense natin. So, dito, we established na pag madagdagan ang expense, ide-debit. Tapos, nag-credit ka ng cash kasi binayaran mo. Nawalan ka ng cash, nag-decrease ang cash. So, ika-credit. What is Sineya? Reference? Wala yung reference na?
Oh, lahi may reference. Nakakaan. Ikaw ba? Ito yun. Three, ma'am. 5,000. Magkano nga yun? 5,000. I-correct niyo ako pag mali, ha? Ulahi ganun may reference. Lahi daw. Lahi daw yung ni Map. Yes, I'm sure. Ay, lagi na minimum nga ti account, ma'am. Yes, ingana lang siya. Pero kugihan man mo, sige lang. Daghan na ito ang mga, oy. Daghan gani. Kay gisuon magod ninyo ang koan, yeah, ako ang module. Yes. Sige lang. Kira na. Kung wala na ito yung plus points, ha, nga kugihan mo. Ito lang dyan. Di na ako to'y plus, di perfect, biya mo tanan, bisag na mali mo. Pero mura mo lang yung mali. Ito. Ang ano natin, ang company natin, we provide service. Kanang, kita doy mo shopping para sa uban. Kitay mo research kung unsa ang ilahang paliton para makatipid sila. Ang ba't unsa na klase nga business na. So, dito, we already provided na. So, kumbaga, nag-provide na taong service na gina-offer na to. So, we provided shopping services for corporate accounts daw. And then, we received 52,000. So, how do we, paano natin siya i-entry? Anong nadagdag sa atin? We received what? Cash, ma'am. Cash. And then, anong credit nun? Service or consulting revenues. Ay, service revenue. Pwede rin siya service revenue in general. Pwede kasi usually... Pwede po consulting, ma'am? Oo, basta na i-revenue. Pwede po service... Dili, lahi po ng service income, ma'am. Pwede po na. Income and revenue. Okay. Sa paman, sa pangay pwede. Go, Mar. So, okay na niya siya. Ha? In general, ito yung ginagamit na account. Service kumbaga, revenue. For simplicity lang, service revenue. Kasi usually, ang mga problems, it's service man. Service businessman ato ang kuan. Ang ato ang topic karon. So, service revenue. For simplicity. Pero ikaw good kung gusto mo ito, Sandra. Shopping service revenue, ma'am. Professional shopping service revenue, ma'am. Go! Basta na i-revenue. Gi-credit ni mo. Basta nag-ana-ana po ka nun. Yung mag-debit na. Tiwas. So, 52,000. So, gawa na naman tayo ng another account. For service revenue. Abot na dyan tayo ni Kuan ba? ZZZ. Ang cash ang pinakadaghan ani ma'am. Daghan ang cash. Kaning ubang tag isa-isa raman ni sila pero kinahanglan bisag respetuan man gud na sila no bisag isa lang na ilahang entry dira. Himuan man gud na siya gud ti account lagot sad pero sige lang. December 5 52,000 credit. 52,000 tapos nag-debit na diri December 5 52,000 sige nag-usi anay unsa man na naghaharutan sila oh alay na yo December 7 paid telephone bill. Bills. Yeah. What's the entry? Utilities expense. Very good. Class, kapag telephone, water, and electricity, i-simplify na lang natin, ha? Yan sila lahat ng mga accounts that falls to the utilities expense utilities. Accounts. Okay, basta phone, bills, tawag nito, internet, ano pa ba, water, electricity, pag mga ganong mga expense, huwag niyo nang isa-isahin, huwag niyo telephone expense, water expense, isa ha lang, kadaghan, kay account ni himuon, utilities na sila tanan.
So, ano ang credit natin? Paid. Cash. Very good. 9,000. Actually, nag-expect na magiging kabalo mo, Ani, because, iba mga ABM man mo, tama ba? This is very basic. Pero, nag-ano sa ako, ang ilang teacher daw, wala ni padayon og tudlo. So, dili pa kaayo siya, ano. Anyway, naay uban, dili maguna to magtanan, no? Naay uban, ABM tuod, pero basig wala rapo na minout sa una, kayinew, batakabali. So, naapoy mga kugihan kaayo. So, parihara siya na. Parihara na mo, ma'am. Wala na mati sa una. Dili man gud mo mati, good. Sige, laka na may gud na basta high school pa. Sa college sige. Naman maninood, ma'am. Oh. Ano jud na. Pero ang kalain og bisag pati college wala lang gyapon gitinuod no. Borrowed cash from the bank by signing a note. Yeah ba? Yep. Okay. Entry. Nung nadagdag sa atin. Ano bang nangyari? Sige na. Ano mo nang nangyari sa December 9? What happened? Nanghulam og cash. Nanghulam tag. Sign siya og ganang promissory note. Very good. So, unsay nadugang sa ato ah? Cash. At the same time, naapoy nadugang na bayronon liability, which is, in this case, note payable. Payable. So, 50,000. 50,000? Ay, mo na po tag-tiagaw. Notes payable. Imo na sa taong the accounts. So, basig natulog ng ubandera, no? Sa kasayon, sa ato ang nagtulog. Anong date yun? December 9? December 9. So, magkano yan? 50, ma'am. And this was December 9. Sa cash, huwag kalimutan si cash. December 9. December 9. 50,000. Actually, class, dito sa mga ganito, pag ganito yung problems, madali lang talaga siya. Minsan lang, yung sa face-to-face pa na setup, mape-pressure ka sa time. Kasi may mga time limit, mape-pressure ka. Dali lang man unta siya kung isa-isahon, pero nang kanang lalo na kung taas kaayo, daghang kaig transactions, murag sakit na kay sa ulo ba niya. Pag abot ni mo sa December 31 unya, murag dili na pala mo ang ganin na ba? Ako kami, kamit ba? Oh, lapod ko kabalon, sige mo ni sir, lapod ko kamit. Uy, kinsa na. Napilapil mo na sila, Gary. December 10. Bought a computer. Or office use. Sige na, what's the entry? Ah, wait lang. Wala pa ba dahi? Office equipment. What's the debit? Office equipment, ma'am. Equipment. Equipment. Cash credit. Ang credit. Cash. Magino na po tagi account. Kapuyan na ba? Dito natin isulat yung iba, be. Nga naman, the office equipment, ma'am. Ay, joke lang. Na, di ay. Nga na, ma'am. Ang sa to, nagpalit na gani, ha? Ay, yes, ma'am. Sige, na naman, di ay. December 10. December 10. Kila to? 48? 48,000. 48,000. And cash? Credit. December 10. So kapag halimbawa mag-e-exam, tapos ganito yung i-require ko sa inyo, alam niyo na kung paano gagawin ang P-account, ha? Yes, ma'am. Okay. Pero basig, multiple choice, ready ay? Tende lang. December 11.
accepted cash, clients, or services performed on account. Wait lang. Collector card. Okay. Itong problem kasi, ang assumption nito, hindi siya nag-start on December. Nag-start siya maybe mga earlier, mga October or December. So sabi niya dito, collected cash from clients for services performed on account. Ibig sabihin niyan, before daw, may mga clients siya na sinervan niya but inutang lang muna yung services niya. Naka-perform so, na, naka-rendered na og service, ma'am. Yes, naka-render na siya ng service before and on December 11, nagbayad na sila ang mga palautang na clients. So, nag-collect na siya og cash. So, ang iisipin mo ngayon, noon, may ginawang entry. Before, ha? Anong entry? Halimbawa, ito yung nangyari dati before. Upon, ito na lang. Upon render of service. Nung ginawa niya yung service, hindi ito ang entry for this, ha? I-imagine muna natin, ano ba ang entry na ginawa before? Nung nag-render siya ng service. Nung nag-render siya ng service, tapos inutang, the debit is accounts receivable, and the credit is service revenue. This is actually class the revenue recognition principle. Regardless of kailan mo na-receive ang cash for your services, you will recognize the revenue upon the render. Kung kailan mo ginawa yung service, magre-recognize ka na ng revenue mo. Although wala ka pang cash. Kasi nga dito sa entry na to, merong, tawag nito, meron ng service. Meron ng service na ginawa tayo. May si SpongeBob, may service na siyang ginawa. Pero wala siyang na-receive na cash. Yes. But instead of cash, ang ide-debit niya, asset account pa rin. Pero accounts receivable. So ito yung ginawa niyang account dati. Anong gagawin niyang title ngayon? Anong gagawin niyang entry ngayon? Kung ito yung cash dati, anong gagawin niya dito? Cash. Debit. Cash. Anong ika-credit niya? Unearned? Japan, ma'am? Ha? Unearned income, ma'am. No. Service revenue, ma'am. Service revenue? No. Account payable, ma'am? No. No. Rent expense, ma'am. Joke. Ang tama dyan, ma'am. Accounts receivable. Ilagyan muna natin ang amounts. Collected cash from clients for services. For dito, nung nag-render tayo ng service before, let's assume ha, November ito. November 2019. Nung pag-render natin ng service, nag-establish tayo ng accounts receivable. Kumbaga, natay kolektahon na kwarta. Tapos, girecognize na nato ang revenue based on the revenue recognition principle ng GAAP. Now, nakolekta na nato ang kwarta. So, debit cash, kaya na kay kwarta, nag-increase imong cash. Pero, wala na kay kolektahon. Nabawasan imuhang kolektahon. Nabawasan imong accounts receivable. And, accounts receivable is an asset account, right? Kapag yes po, ma'am. Nag-decrease ang asset, anong gagawin? Credit. Kine-credit. Gets ba? Okay, ma'am. Pili magbutang og laing accounts. Accounts payable, no. Accounts payable is bayronon. Wala mo tayo bayronon. Bayronon. Wala mo tayo bayronon. Collected cash.
nakuaan imuhang accounts receivable kay wala naman kay kolektahon kay nakolekta naman nimo. Ay. Tapos dili pud ka pwede mag-credit og service revenue. Ngano? Na-recognize na nimo siya kung November. Na ano naman di ay na-serve na. Na-recognize na pud nimo siya. Nabutang na nimo siya sa imong libro. Tama day. Okay? So, sige. So, December 11. December 11. Kano yan? 40,000. Tapos dito. Receivable. Pero dapat dito may debit yan. Yung in-establish mo siya nung November. Pero dili lang sa nato i-show dire kay December man atong i-account. Pero kung continuation ni siya of the year, pwede na to ibutang to November 19. Pero wala man gud gi-establish dire ganiha. Wala nakabutang sa ano. So, credit ni siya, di ba? Yes, ma'am. Yes. Eleven. 40,000. Tapos, dili po ni mo siya i-confuse dere. Provided shopping services for corporate accounts because, ang ginamin niya diri is corporate accounts, meaning yung mga corporations. Alang, i-ano na lang nato na siya. For clients na lang. Provide shopping services for clients. Collected cash from clients for services performed on account. So, okay na? Okay na tayo dito sa ganitong transaction? Yes, ma'am. Okay. December 12. Paid commissions. Offers. Revenues. Ouch. Paid commissions to shoppers for revenues generated during the first half of the month. And ito kasi yun. Yung business natin is ito nga, the professional shoppers. We shop for other persons, for other corporations. And then dito sabi niya, we paid commissions to shoppers. Ibig sabihin nito, may mga tao tayo, yung mga shoppers natin, may mga employees tayo na sila mismo yung nagsha-shop. Kasi tayo yung may-ari ng business. Tapos may mga shoppers tayo. So nagbayad tayo ng commission sa kanila. Kumbaga murag yapon ni sila mga tauhan nato, murag mga empleyado nato ba. Sila actually ang nagsha-shop. Sila mismo yung gumagawa ng mga research, sila mismo yung mga nagsha-shopping para sa business natin, para sa mga clients natin. This time, bibigyan na natin sila ng commission. Kasi, yun yung service, yun yung business natin eh. So, bibigyan na natin sila ngayon ng commission. So, ang ide-debit mo ngayon is, pwede kang gumamit ng account na commission expense. Para lang din ito siyang salary expense. Pero dahil specify dito na commission, gawin mong commission expense. So, kung yan ang debit mo, what is your credit? Cash. Wala pa dito yung amount. Ay, oh. $18,200. Cash.
to? Commission of Higher Education. December 12. The accounts. Commission next. Commission expense. Debit siya because nag-increase ang expense natin. So, i-debit natin. Magkano yun? 18,200. And dito, December 12, 18,200. Credit because nabawasan ang cash. Alright? So, yes po, ma'am. Next transaction. Ma'am, what if, ma'am, kanang, kung ngay, next transaction nga sa kanang salaries na, ma'am, pwede siya ibutang dito sa commission expense? Dili po. Dili. Kung lahi imuhang gigamit. Lahi nga account, ma'am. Kung lahi nga account imuhang gigamit, kung gispecify na salaries na siya this time, so, lahi na po. Lahi nga account. Lahi nga account title. Dili pwede mag-isa og ano ha, bisan pag unsa na sila kaparehas og murag nature. Bisag murag same lang og nature ang commission expense og salaries expense. Pero kung lahi na gani ang account title imong gigamit, dapat separate gyud mo ang two accounts. Alright? That's why ang ato ang mga water, mga tubig, mga telepono, utilities na lang na nato kay kating daghan na. Lahi-o na to na sila. Like this one. Paid electricity bill card. What's the debit? Utilities expense. Credit. Cash. So, okay, tayo ng cash. So, meron na tayong utilities kanina. Anong date natin? December 13. Saan na yun? Wala talagang himog utilities? Naman ito, ma'am. Wala lagi. Wala to, naghimo. Eh, lang to ni mo, dahil ganyan. Eh, murag na, ano to, ganyan naman ba? Or sa example to ni mo. Nalagi, ma'am, December 7? Wala. Wala ko to December 7 sa cash. Kasi, oh? Wala. Ay, oh. Wala to, kahimo. Oh my gosh, katanga ni ma'am. Dapat na, ani, December 7. Oh, di ba? Mistra na ganyan ko, no? Nagmali-mali, gihapon. Okay. Excel class, ipasa po na ko ni Shadere para pwede po din yung tanaw-tanawon. Okay? So, utilities, himo na lang pa, uy. Lagot, uy. Anong nalimtan man? Utilities expense December 13. Ah, 7, ma'am. Naatay December 7, no? Itong una, 9,000. Tapos, ang karon December 13. So, himuan po na ito din yung shadery. December 13. Pila ang amount? 6,000. Tapos, himo po ta dere. Okay, nagkinakita, wala dito naghimo gani, ha? 6,000. So, next. Number 15. And, wala, ang gangis. Regards ko sa gangis. Wala dito gangis dito sa Dabaw. Giahak mo. Earn shopping. Revenues, 132,000.
60%, so. On amount my account. Medyo may twist. Gani. What happened? You would need your calculators. Earn shopping revenues 132,000, 60% times 0.60. Classy kay Ella is CK, classmate niyo? Class? BA. Angot, ma'am. May kabalo, ma'am. Saan niya pa nga? Ito na ako, ako din. Saan naman? Pasig sa account. Ay, oh, 132,000 times 0.60. Tapos 132,000 times 79,200. Unsa ang ikuan karon lang ang amounts unsa ato ang unsa atong debit kuan kana ka dili cash earn kuan ma'am utilities accounts receivable accounts receivable ma'am. Accounts receivable. Tama. Account payable. Debit, credit. Ano ang cash ma'am? Debit. Eh, credit ang cash. Credit. Ha? Credit. Credit ang cash? Yes. Tapos, sa pa? Yes, ma'am. Accounts payable. Ang saman ang accounts payable? Debit or credit? Credit. Sa pa? Credit. Na pa, wala na. Yeah, wala na. Li class mali na siya. Sorry. Basundan lang ta mo. Wala pa rin siya. Other answer, sige daw. Basundan ko lang ni. Debit, ma'am. Ha? Tama ang sa debit. Tama. Kulang lang. Accounts receivable. Tama siya nga na ay accounts receivable pero kulang. Naapakay i-debit. Cash. Ano ma'am, cash ang debit di ay isa yes. Lang ang credit. Okay, nani. Yes, ma'am. Accounts receivable then cash. Nani, debit ang accounts receivable, debit ang cash, credit ang accounts payable. Okay na? Guro. Adlock na sila. Guro, ma'am. Guro, ma'am. Dito, mami, ma'am. Okay na, dili pa. Murag, dili, ma'am. Murag, baki ka, man. Dili, ma'am. Murag, malugi, ma'am. Notes payable, ma'am. Ha? Notes payable. Notes payable. Go na ka? Wala. Dili, ma'am. Ma'am. So much, ma'am. Unsa din nahitabo? Ma'am, na-debit ang cash. Unsa din nahitabo, Diri? Sige daw. Paki-explain. What happened? Earned shopping revenues of 132,000, 60% cash, 40% on account. Ikuan ako, ha? Nag-render daw tag-service. Shopping services. Kay mama na to ang business. So, nagka-revenue ta. In the amount of 132,000. Pero, ang gi-cash lang, 60% lang. The rest, gi-utang sa client. Nagets? So, kung nagka-revenue ta, nagka-cash ta, and nagka-
Receivable ta. Unsa atong entry? Accounts receivable then. Kani. Pero account na yun yung note payable. Tama siya sa note. Wala man siya nag-note. Uy, kamo pa yung nag-i-notes kayo. Wala man siya nag-note. Unsa ang credit? Accounts payable. Accounts payable. Unsa man ang credit? Tawa na nun mo eh. Payable dapat payable siya. Lagi, ma'am. Kaya nga, ano, ma'am, service revenue, char. Accounts payable, ma'am. Tama, good. Ayaw pag-char-char na. Service revenue. Nag-render, di ba, ta? Kaya, di ba. Ikaw. Kaunaho na to, ni Hadali lang. Same, pwede man mauna accounts si Sibaba, pero mas ganahan, magkunauna na. Cash. Sa statement ba yauna gin ang cash? Always una ang cash. So sige, diri na punta magtungkagi. Amounts pila? Ang pila ang amount sa cash? Ko 79,200. Very good. Accounts receivable? 132. Ay, dili. Ingat. 79,200. Ano man, 58? Ay, 50. Ah, dili. 52,800. Bakikaw pa ba atong entry? Dili na, ma'am. Dili na. Yay! Dugaya to naman sa December. So, muna siya. Ang nahitabo man po diri, nag-render taong service. Pero, giutang na ay part nga giutang na ay part nga gi-cash. So, ang service revenue ni mo, nag-render kang service. So, naakay revenue whether giutang man na or gi-cash because of the revenue recognition principle, i-recognize ni mo ang whole amount as your revenue, 132,000. So, kuwaon na lang nimo ang percentage based sa given 132,000 times 60 is 79,200. 132,000 times 40%, accounts receivable na 52,800. Alright? Sige, pangbutang na nato ni sila dari. December 59,200. Tapos, dire, nag-debit po ta, di ba? Yes, ma'am. December 52,800. Ilan na siya? 52,800. Service asa? Revenue. Service revenue. Asa nga side, dire or dire? Credit. Debit. Credit. Left, credit. Right? Ay, right. Pila to? 132,000. December 15. Okay. So, okay na. Okay. Sige. Na. Mga lima na lang. Da. Da. December. Paid. Ah. Later lang na. Transportation allowances for the month. Entry. Transportation allowances. Hindi ba siya sa utilities, ma'am? Dili, dili. Ang utilities lang yun na to is mga phone, mga internet, water, electricity. Transportation expense. It's the credit. $15,000. Hi, thank you. Naka thank you man. Can't.
Transportation. Expense. Transportation. Usually, pag expense, ano lang yun na? Debit lang yun na siya nga side. Unusual lang na kaayo nga ma-credit na siya. Ang mahitabuan na, basta ingana, nang kanang nagi mga error ang... Eh, asa naman ko? Insan niya? December 16, ma'am. December 16. 15. Pila to? 15. Post cash. December 16, 15,000. Alright. December 17, 20. Kani. Hindi ko magpakikaw na pud ni. Paid 10,000. On note payable. Sige. On side debit. Cash. Ay, dili. Dili. Wait. On side debit. Ano, notes payable. Ay, dili. Alagi. Ay. Then cash and credit. Saan debit? Then payable, ma'am. Saan debit? Cash and credit. Note payable. Saan debit? Saan debit? Note payable. Note payable. Cash and credit. Cash. Agree ang uban? Teacher. Saman. Saman, mo go na ta? 10,000 on payable to bank. Paid 10,000 on note payable to bank. Magbayad ta og 10,000. Nabatay utang sa bank? Nabatay utang sa bank? Mura. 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 Ari, oh. Kanagwayad. December 9, no? Borrowed. Kay pwede man good ang ibutang ana dire paid pwede na siya ang ibutang dire. Oh, wait lang, i-cancel na ko niya. Para ibalik na to. Pwede na siya accounts paid. Paid in full the note payable to bank made on December 9. Kung halimbawa wala mo wala kabalo no or wala pa ni siya nga ano pero actually mo ni siya ang transaction gyud pero kung halimbawa i ano sa ni wala na kana la ang giingon paid in full the note payable to bank made on December 9 walay amount di ba we need an amount paggagawa ng entries. So, adto ka sa December 9. Yes. Pila ba? 50,000. 50,000. So, ang imuhang amount diri is 50,000. Pero, pwede po na siya the half 25,000. So, kapag yung ana, pangitao ni mo ang original transaction entry sa December 9. Yes. Kung kanus ka nag-establish. Pero kay naamantay mo man natong amount, mo man natong transaction, so mo na to ang gamiton. So go na ba taan eh? Note payable and cash? Tama man ka, ma'am. Sige, balik. Tanaw ta sa December 9 ha. Tung December 9, gi-credit na to ang note payable. Yes. Kay nag-increase atong bayronon, atay bayronon, 50,000. Pero nagbayad naman ta sa ato ang liability. So nabawasan ato ang liability. Kapag ang liability mag-decrease, debit. Debit.
So, tama itong inyo, ha? Pero mo to siya ang concept nga naman, nga gi-debit. Diba, sige, mag-debit. Debit lang po ka dila, kaya para nalang siya kayo ma-answer. Mo to siya ang concept nga nung gi-debit ang note payable. Kay, nabawasan na imuhang note payable. Note payable is a liability account. Kung bawasan ang liability, i-debit. Okay? Kay murag diri pa man ta hustler gyud sa cash. Kung bawasan ang cash, kung dagdagan ang cash, hustler kay ma'am. Basta dagdagan ma'am, debit yun na ma'am. Pero kanang ayaw lang kumutan na ng mga ubang accounts, ma'am. Pero yung ato to siya, ha? Sa liability, bawasan, i-debit. So, sige. Debit sa ta. Ang sa to, gi-set up yun na to. To dapat lang. Wala na punta ng set up ba? Ayun. Sa ato ang December 20. 10,000. 10,000. And credit na cash 10,000. December 20. December 20. So sige, tapos na lang. December 2023 lang kay wala may bangko basta. Paid cash on account for the office equipment purchase on Midlam Birch. Paid cash on account for this office equipment. Purchase in December 2. Joke lang, wala pa dahil ko yung amount. So, anong debit? Office equipment. Office December equipment. Tanaw na to ang December 2, ha? Kasi nahitabo tong December 2. Pinaghatag man siya og date. Ang sa'yo natabo tong December 2. Tong December 2, nagpalitag equipment, pero gibayaran na to ang uban giutang. Giutang. So, ang sa'yo nahitabo diri sa December 23? Nagbay. Accounts payable. Ang sa inahitabo dere? Nag? Ang sa ta? Kanang muragi bayaran ang katong utang. Yes, nagbayad na ta og utang. Unsa nga account ato ang giset up? Tung sa atong utang? Asa ang utang dere? Asa ang utang dere ang account? Kani sa tulo? Asa ang utang dere ang account? Account liability payable. Account. Yes. The accounts payable. Ito ang utang na account, the liability account. Yes. So, kung mabawasan na siya, kung bayaran na siya, unsaon na ito na siya, i-debit, i-credit. Debit. So, debit ha. Accounts payable. Napa ba tayo i-debit? Mag-debit tag office equipment? Wala. Nahuman naman. Wala naman. Yes, very good. Nahuman na ito na ito siya set up. Yes. Ganiha ang office equipment. So, accounts payable na lang. So, wala na tayo debit. Unsa itong credit? Cash. 20,000. So, the account. Debit, accounts payable. December 23 ba to? Yes, ma'am. Yes. Accounts payable. December 23. 20,000. Tapos, cash. Credit. 20, December 23. Okay. December 28. 22. Paid Shaw. First.
pensions for last half. Pension Person Commission for last half of month. 20,000. 46,200. Paid Shepherd's Commission. What's the entry? Commission expense. Very good. Kasi nag-set up na tayo ng ganito. Mugod ni ihang ginabayaran, no? Ang commission expense. Cash. Cash. 46,200. So, nga date? December 28. Miranda withdraw. I can in. Kalami. Sana all. Kalami. Pag may naawon sa withdraw eh. Sige. Ang sama ni. What's the Miranda withdraw. The... Ay, ano Miranda man ni? SpongeBob withdrawal. SpongeBob withdrawal. Withdrawal. Pwede po na siya, ano class ha? Drawings. Pwede, bisag siya lang. Pili lang mo. Cash. 20,000. Paakan mo dira. Bunal. Oh my god. Pero wala nga itong gamitan. Debit, credit. Debit. Number 30. Sila to? 20. Cash, credit. December 30 to 20,000. Maka na lang. Kung maulang na ang increase, maulang po na. Maulang na akong pangayoon. Sa exam, kung ingani giha po ng exam, ingani ka mag-entry, kung kailang, kung ipasulat na po na ako sa imo ha, ingani ka mag-entry, ingani ka mag-p-account. So, basig na tingala mo, anong ipasulat ni mo, ma'am? Pwede raman unta na mo to i-Excel, pwede raman unta na mo to i-Word. Actually, gusto mo ko na ako makitaan kung gina-indent yun ba ninyo. Kung butangan yun ba ninyo na dirag indention. So, medyo daghan ang wala ga-indent. Na ay nag-indent, pero hapit na po sila nagtupong. So, again ha, pag mag-ano, maghimo gani o journal entry, i-indent yun na siya. Both the account titles o ang amounts. Tapos, like this. Add it lang. Ito tag example dari ha. Kani. Kay katong college pa ko class, nag-check kong papel, ang entry sa kong classmate ang ani, oh. Wait lang. Drawing. Nga na yung entry. Kay ko, no, ano siya, ate, duha akong debit, eh. Tapos mo niya akong credit. Nga no, wala niya mo gitapad ang duha ka debit. Sunod ang debit. Dili, pwede ing ani class, ha? Although, tama ka, nga gi-debit ni mo ang cash o ang accounts receivable, nga gi-credit ni mo ang service revenue, dili pwede nga ing ani. Murakag nag-ambak-ambak. Isulat sa kanan nga debit. Bago ang credit. Ana sa. Okay?
isulat tanang debit bago ni mo isulat tanang credit. Ayo ambak-ambaka because that was alarming college na mi ato. Murag dili pa gyud to mi first year, murag third year naman siguro. Niya in ato siya nagkuan. Feeling nako na pressure sa time kay grabe ang pressure gyud sa time namo sa una. Kanang mangurog ug ka. Yan, mama. Gani. So pasalamat mo kay dili ta face to face. Tapos class. Ah sige sige. May other questions pa? Lana, answeran kay nato ang numbers 3. Kani morning yung quiz oh. Answeran nato ha. For analysis lang, for analysis. Tapos ang uba nag-answer og ing ani. Unsa ang instruction? Write the letter na. Write the letter of your choice. Okay lang man. Sulat mo kani man good gi-explain lang nako siya diri nga side. Pero diri man good an awa all this class ha. What is the requirement ba? Very important na siya class sa accounting. Kay sa una i-share pud nako sa inyo nag multiple choice me. Wala ko nagbasa sa instruction ang nakabutang di ay write the capital letter of your choice. Murag 50 items ata to. Gagmay tanan akong litra. Ang ako alang tama, tanan ako nga letter C. Kay ang C, gamay og dako, prestra man. So, very important to read instructions. Mugid na ang una. Unsay instruction? Sa ginapangita ni ma'am. Naapoy uban, wala na journal entry sa quiz number 1 o quiz number 2. The accounts lang ang ipasa. Maybe tungod kay nagpasa ko og ing-ani. Familiar ni, di ba? Nagpasa ko ani, pinakalas. Kinaamang ko'y nangutana, ma'am, unsaon pag-answer kung sa the accounts. So, muna, gishow na ko. Unya, nakuan na guro sila at tinilag kanilang akong kailangan pero kung basahon nimo ang requirement, prepare the journal entries and accounts. So okay lang, maghatag mo tag consideration pero for basig maka-timing mo sunod og maestra ba nga dili mo consider. So very important especially because you are accounting students, very important yun to read the instructions. Kung capital, sige, capital. Kung ang giingon, right, false, if the statement is true, then go. Malagot kayo na. Maglagot kayo na. Limog kayo na. Ibaliktad imong utok ba? Maglagot ko na. True, true na lang good. False, false na lang good. Sige, anyway, direta, number one. ABCD ha. Cash received from delivery services. So, kung i-entry ni mo na, dili lang ito butang amount, kung i-entry ni mo na, unsa na siya? Cash debit? Account receivable. Account receivable na. Cash. Cash receivable. Cash. Sige, magpuan na lang ta. Practice na lang ta, dire. Kaya murag something wrong pa. Unsa ni nga entry? Debit? Debit cash. Nakabutang naman, Jude Good, oh. Cash received. Cash received. From delivery services. So, ang debit ni mo is service revenue. 90,000. Sige. Insera na lang natin. Ay, sige. Unsa niya siya? A, B, C, D, E. Para ma-check po ninyo inyohang papel. Kung tama ba mo. See? Increase an asset, decrease another asset. Unsa ni-increase? Asset? Unsa ang asset. Increase asset. Ang asset. Unsa ang ni-dire? Unsa ang revenue? Nag? Service. Decrease. Ay, remember ha, remember class, ang equity account, kaning equity account, kanini siya, ning upat. Capital, withdrawal, income, or expense.
kung mag-increase ang capital, i-credit. Kung mag-increase ang withdrawal, i-debit. Mag-increase ang income, credit. Mag-ikuan na ito din eh. Kopyahan na ito din eh. Kaya natin basis. Sige. Nag-credit ka o, di ba, income ni siya, service revenue. Nag-credit ka o income. Income, gi-credit. Unsay nahitabo ni? Increase. Increase. So, this is actually letter C. Increase an asset, increase owner's equity. Alright? Okay, creditors. Sige. Paid creditors on account. What is creditors? Mangutang. Mangutang ay. Dili nagpautang, ma'am. Very good. Ang nagpautang sa atua. So, kita ang nagbayad. So, unsa ang entry ka ha? Kung naatay utang atong gibayaran, unsa atong entry ana? Accounts payable. Very good. Accounts payable. Cash. Credit cash na 20,000. So, unsa ni siya nga? Piyaw na po nila. Unsa siya? Accounts payable. Ang accounts payable is what account? Asset, liability, equity? Liability. Liability siya. Gidebit na to siya. So, unsay nahitabo sa iya? Ni-decrease. Ni-decrease. So, decrease. Tapos, letter D. Decrease po ang liability. Nag-decrease po ang cash. Decrease. Ang asset. So, letter D. Sama ko. Unsa na ini siya pag answer gihimuan sa ninyo siya journal entry kapag ingani man good pwede nimo siya imo journal entry para ma-analyze nimo siya tarong kay kung imatamata lang nimo na kaya man pero medyo maglisod lang. So pag ingani bisag dili required nga mag-entry pero para lang sa imuhang ano kapakanan i-entry na lang. Nya naaman ni oh. Imuhang basis. Right? Received cash from owner as additional investment. Unsa na? Cash. Og? Additional investment kay... Asa na siya na to i... Ano? Ang additional investment. Sa capital na to. Capital, ma'am. Yes, capital. Hey, God. Capital siya. 100. So, unsa ni siya? Ang increase ang asset. Tapos? Increase ay, tama. Increase, ma'am. Very good. Letter? C. Good. C. Ay, tama. Yay. Paid advertising expense. Debit, unsa? Advertising expense. Sige, analyze. Unsa na siya? Nag-decrease ang asset. Nag-decrease ang liability. Unsa ni siya nga account? Advertising expense. Unsa nga account ang advertising expense? Why are you saying liability? Is this a liability account? Yes po, ma'am. Kay, eh, kung... May expense, ma'am. Kay, basta, bayaro nun, manggod, ma'am. Dili, giano na, nag-pay na niya dayon. Wala siya nag-establish nga na-receive niya ang advertising bill. Pwede, manggod, gi-record lang ang advertising bill. Diri, manggod, gibayaran na niya. So, ibig sabihin, ani, na-receive niya ang billing sa iyahang advertising expense and at the same time, on the same day, gibayaran niya. So, wala na siya nag-set up og liability. Kay wala siya bayro nun, kay gibayad niya dahil nagbayad na siya yun. So, this is actually, what is this account?
Confusion asset. Expense account siya. Under siya sa? Equity. Under siya sa equity. So, dag debit. So, nag? Increase. Set. Kapag ang expense, this is actually, ang expense kasi is actually a decrease of equity. Income is, mag-increase ang equity mo sa income and yung expense mo, mag-decrease ang equity mo niyan. Bawas yun siya sa equity mo. At the same, yun ganun din sa withdrawal. Bawas ito sa equity. At ang capital and income, dagdag sa equity. Dagdag. So, kapag ang expense ay bawas sa equity, anong nangyari dito? Nag-decrease ang equity. Tapos, anong nangyari sa cash? Anong nangyari sa asset? Nag-decrease po naman. Nag-decrease po. Decrease an asset. Decrease an asset, decrease owner's equity. Okay? Yes. Kani. Ay, number four, three. Number five, build customers for delivery services on account, 55,000. Bill, gitagaan nato sila billing, kay ang mga customer nato wala nagbayad. Giutang, nangutang sila sa atua, so we build them. Kita ang naghatag sa bill. Pwede man siya, kung sa mga payables ang mahitabo, receive bill. Pero kita ang nag-bill. Bill. So, naatay siya. Service rendered. Oo, service rendered siya. So, naatay service revenue. Right? Na credit. Kung sa ato ang debit. Account receivable. Basta dili kami magbayad ang customer, tas gitagaan na to billing, ibig sabihin naatay dawatunon sa ila, naatay receivable sa ila ha. Okay? Kani. So, unsa ni siya? Increase. B is increase an asset and increase a liability. Nag-increase ang asset, tama, pero wala man nag-increase ang liability. Dili man liability ang service revenue. Kunsa gani ang service revenue? Letter E na guro, ma'am. Letter E? E. Increase an asset, wala man nag-decrease atong asset. Letter D, ma'am. Letter D. Letter I delete the decrease Japan. Letter C. Letter E, ma'am. Letter A. Letter E. A, ma'am. Kaya ang service revenue kay asset man day na. Ang service revenue asset, no. Equity na, ma'am, no? Yes, equity. So, letter C na, ma'am. Letter E. Para sa mga sabiri class, number one. Tanawa ang number one. Pero ang pagkakaiba, accounts receivable. Kay giutang man, diri kay gi-cash ang bayad. Pero di ba ang cash at account receivable, parehas man sila na assets? So, in a sense, murag pare-parehas lang na sila, but lahi lang nga asset account ang gamit. Pero same sila nga, nag-off-down na Okay na off. So, C siya kay nag-increase ang asset and at the same time, nag-increase imong equity na nadagdagan imong income. Sige, konti na.
purchase supplies for that? Purchase supplies. Dali lang ha. Sige, purchase supplies for cash. Ang saon yung minipag entry? Ang sa'yo nadubang sa imuha, anak? Nagpalit ka o? Supplies is an asset account. Maybe, ano niya siya, mga supplies, pwedeng ganun. Supplies. Sa ang credit? Cash. Bawasan na cash. Nagpalit ka supplies, pero nabawasan imong cash kay Gi, bayaran imo dayon. Nga, transaction. Ma'am, magbibigay ng madungga. Ha? Dili na kayo sa manipan, ma'am. Dili na. Kani? Okay na? Naaman ko yung kuwan. Si Rose still at... Ikin sa'yo. Si Rose still at sa ma'am. Oh, okay. Pwede man na ninyo siya ma-mute. Ayaw lang ko ninyo i-mute, ha? Pwede niyo ma-mute inyong mga kauban kung kabalo mo kinsa ng gangis nga kusog kaayo. So, dire, supplies, nagpalit siya ng supplies in exchange for cash. So, ang supplies, unsa na siya nga account? Unsa na siya nga account? Asset, liability, equity. Asset, ma'am. Asset na siya. Very good. Ang cash is asset din. Asset. So, unsa ni siya? Asa ni siya, dere? Ma-fall. Letter A, ma'am. Guro. Very good. Letter A. Nag-increase ang isa ka-asset. Nag-increase ang price. Nag-increase ang isa ka-asset. Cash. Very good. Sige. Kane, number 7. Rent expense. Cash. 20,000. Saan siya? ABCDE. Letter D. Nung sa'yo nahitabo din rin, nag... Kung sa'yo na-decrease. Nag-decrease ang expense, tapos ang asset po. Nag-increase ang expense. Pero pag ang expense gani mag-increase... Letter D. Naabay liability? And awas ha, letter D, asset and liability ang affected. Naabay liability din rin? Diba? Asset lang o kunsa ni siya. Asa gani ma-fall ang expense sa? Equity. So, pangita ka diri, asang asset o equity diri nga partner? Ah, ari. Letter C lang yun akong pwede ma-answer. Letter E. Increase asset. Decrease asset. Very good. Nag-decrease ang asset, nabawasan ang cash, nag-decrease ang equity because expenses reduces our equity. So, letter E. Tatlo na lang. Matulog na ba? Received cash from customers on account. Cash. Customers on account, mga customer nga ng utang. Nagbayad na daw sila. So, unsa ang credit? Accounts payable. Account receivable. Accounts unsa? Ang credit. Accounts receivable. Receivable. Accounts receivable. Kaya ang mga naani utang sa atua. Nakabayad. Gani. Nakabayad na siya. Ay, okay. Unsa ni? E, B, C, D, E. Unsa ang accounts na affected? Increase.
Asset, owner, equity. Lang, isa-isa lang sa isa-isa. Unsa ni nga account ang cash, asset, liability, equity? Asset. Ang accounts receivable, unsa man? Liability, owner, equity. Asset. Ang accounts receivable is asset. An asset. Naana siya dito sa module 3. Number 2 actually ata ni nga asset. Yes. Number 3. Ang accounts receivable asset na siya, mga koleksyon nato sa ato ang mga customers nga nangutang. Asset na siya. Pero dire ang asset gi-debit na dagdagan. Increase. Dire ang asset gi-credit na bawasan. Decrease. So, letter asset siya A, ma'am. Letter A. Letter A. Alright. Yay, thank you. Rosie, duha na lang dyan. Insat. Pansat na to. Salaries expense. Salaries expense. Cash. Increase. Kana. Decrease ang asset. Letter C. Kata lang. Ay, nalipot. Not letter C. Letter, ano ma'am? Letter E? Very good. Letter E. Kana lang. Actually, parehas lang na siya sa number 7. Yes, expense. Both expense accounts, both asset accounts. So letter E. Decrease. Last. Not cash for personal. Di pagandahan mo ani nga entry. Saan ganun ni pag entry? Debit. Withdrawal. Ani nga entry. I wonder why. Cash. 20,000. Okay. So, unsa ni? Withdrawal is what account? Asset, liability, equity. It falls under? Ano, ma'am? Equity. Yes, withdrawal falls under equity account. And gaya ng sabi ko kanina, both withdrawal and expenses, anong ginagawa nila sa equity? They increases or reduces the equity account? Gina-decrease. Sa expense of withdrawal accounts ang equity. They both decrease the equity account. So, unsa ni? Letter E. Letter E. Nag-decrease imong equity because of the withdrawal. Nag-decrease po imong asset kay gi-credit man imo ang cash. So, okay na ba? Dali lang mag-answer, no? Basta nakauban ni mong maestra. Pero kung ikaw na lang gani isa. Tama, jud ka, ma'am. Alam mo na. Dali lang mag ni ka kung naasi, ma'am, ba? Pero kung ako na lang lagi isa, pwede maning libuga. So, sige. Yung ani, ha? Sa exam ninyo, wala pa man day mo nag-exam. Abi na kung mag-exam naman, good ugma. 28. 8, ma'am, 28. 28 to 30 pa, ma'am. Tinood ba? 28, yes, 30 pa? Yes, ma'am. Yung midterm? Yes. Term, ma'am. Ay, good. Eh, senior high, ma'am. Karun, ma'am. Ay, senior high. Dito ko nakitaan nga schedule. Pangaan ako, uy. Moobit ang naglasi ko karun. Kaya amin akong exam na ugma. Oh my gosh. Okay lang, ma'am. 28 at 30 na. Naka-ano na po me. Pero sa bagay, mas okay man po para nanapin. Yes. Yes. Kanya, kani sa Skype, like I said before, pwede lang niyo kaini siya i-replay. For 30 days. 30 days ni siya available.
So mas okay unta gani katong wala good pa Skype ng mga classmates ninyo, i-encourage ninyo sila binga isulod ay nga maghimo na lang sila Skype account para dili na nako i-post ang video sa GC nato. Sulod na lang sila dire kay para ma-record lang nila any ay ma-replay lang nila anytime. No, mas better ang Skype. Yes, ma'am. Kay katong meet nato, Google Meet, murag masayang lang kay record. Okay, diba, naaman siya yung time nga maputol manggood ka, maputol ka sa call. So, ma'am, pwede na mo i-uninstall na mong Meet. Uy, ayaw po, diba, sa tinahanglan ko sa ibang teachers. Uy, hindi namin mag-meet. Ano mo, hindi namin mag-meet, kaya mag-Skype namin, kabalo namin mag-Skype. Nag-improve namin, nag-upgrade. Nag-improve namin. Pero amazing, no, maskin isa sa inyo walay Skype account, kay itong pag ano gud nako dati ma'am na amin dati ma'am nalimtan ayaw na ninyo kalimti ha kay kinahanglan bin isya mangitag work dito ha kung mangita ka work kay nahanglan ang Skype profile nimo most companies today ing ana na kung sa work please ayaw kalimti inyo ang password ani ha ano nalimtan na na nabuang na. Ah, sige lang, himo lang kagbago. Ay, kanin na. Tama po na. So, okay na. Dili pa man dahil exam tang ano, uwi. Sige lang, at least nakaklase ta. Naka, ano, may nakadoktoon. Okay, very good. So, ano to? Dugay pa man dahil itong exam. Hindi ko himoon ka rin. Mag-overtime, takurug himo. Sige na lang, wala pa man di ay. So, ing anihap, every Monday na mag-meeting na ta. Pero, okay. Again, dili mandatory. Kaya basig, isumbong ko ninyo. Uy, si Ma'am Tolentino, good ma'am. Nagpaing-ani-ani, ma'am ba? Labad kayo. Ayaw. Dili, di ba, giingon ba na ako daan sa GC nga dili good ni siya mandatory. Kay dili mang good ni allowed. Actually, dili na good ni ginapa live class. Ngayon, dili nami dapat mag-meet daw sa inyo ha. Kay ang ubang estudyante daw, gani dili ka-attend. Pero ang ako aman good accounting man good ni dapat gud baya ni siya no it is good ma'am tama dili siya dili siya pwede put i-module lang nga kanang pabaya lang ni mong estudyante kaya ang estudyante baya kung ako ni di gyud ko mag-study uy diba matintal magud ka nga dili na lang pero ang pre-recorded pod ang dili po na ako gusto sa pre-recorded kay kanang murag walay interaction sa students. Yes, walay makapangutana sa imo kung unsa ang mga dili masabtan. Exactly, 'di ba? Kay kung nag-pre-recorded lang kadira, syempre kanang kuan ka ayo at so kay pag-explain. Pero kung halimbawa na ade question ang students, dili siya makapangutana good in anang on the spot ba? Like sa tong gihimo karon ay mangutana ngano ni siya ma'am ay dili ma'am, 'di ba? Nang ana good. Yani, ma'am. So, mas better ang live, pero because of Skype, pwede lang dili mo attend ang uban. Kinahanglan na yun ako isa nga mo attend. Pero mas gusto din ako eh, nga mo attend mo tanan. Mas gusto na ako mo attend mo tanan, pero I need one lang para lang siya ma-record. Okay? So, ingani na siya ha, every meeting, Skype na. Improve na ta class. Kaya accounting man good ni kinahanglan maghatag-tag extra effort pero again dili mandatory ayog ka guol dira ay ka depress dira basic mag depress ka dira ni dili ko maka-attend sa klase ayaw kay pwede ra man nimo siya i-replay pero kung naakay ka ng mga topics na murag balisdan mas nindot nga mo attend ka live kay para makapangutana ka on the spot gani jud no so yeah. Nag-improve na, yes, bakikaw to. Oh, bakikaw, di ba? Ang entry ganyan. Lalit so, okay na, malang to. We're done na. Monday, every Monday na ni ha, nga klase. Para ma-record, thank you, ma'am. Yes, you're welcome. Ayaw kalimtin yung Skype account. Magamit ninyo siya ni class antod sa mag-ano na mo, trabaho na mo. Okay. Kita ninyo ni o. Sa work na ko na kay sa work gyud na mo Skype gyud ang gamit. Bisan pag sa kung sa una pa na ko nga work tong office base pa ko karon kay home base naman ko lalo na pag home base imong work.
So, Skype yun. So, sige na. Tulog na. Thank you, ma'am. Thank you. Pag end sa call, pagkadugay-dugay, hulata lang ninyo, makita ninyo ang recording. Hulata lang gamay. Okay, mag-log pa na siya kahit medyo taas namang good o. 1 hour na. So, sige. Okay na? Okay yes, na po, ma'am. Okay, ma'am. Good night po. Thank you. Good night. Salamat. Thank you, ma'am. Bye-bye. Mom. Thank you. Bye-bye. Good night. Bye-bye. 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 Bye-bye.